Ay, gipangabog hindi akong mahadang rin ba? Gabog o gikawat eh. Nagkamit og bunga atong hapon. Wa na gyud. Kini mga kawatan, lagi kawatan ko nga diri ani. Ari tigas. Alam niya kawatan ni karon. Kawatan ni karon da. Sadar ko. Sini kawatan na. Dagko kayong madang ni Noy Carding no. Matimingan jud, nahinog na. Wow! Oo, dagko lang madanga no. May pod kay nakakuha kita gyud kay wa ta na unhi ba. Mian kay blihan ko ni pre. Blihan ko ha. Wow! Bilan na tika kay ako yung una gyud ani kay gutom kay ko. Ami ayos siya. Tapisa eh. Tampis man kayo ning Madang Carding. Mura magtubo? Maurot ka na to nisyo? Sarap! Oh no! Ay. Abi ko gikabog akong madang. Naara na mo diha. Karon lang mo. Putlo mo na punuan. Ano ha? Kamu ni kusa akong madang diri. Aw na ko madang wol ta. Abi na ko gikabog. Pero kamu mo na induha na tikuha diri. Sabi. Noy Carding. Ipapiso kita mo ha? Noy Carding. Sorry yun tayo. Sorry na good. Kanina mo, humog kay madang. Nadalag ni sa kahumot sa madang yun. Ang dobe. Ali mo na din duha. Ali. Oh Dali. no! Noy. Sorry na kay Noy. Mo kinina. Kamu duha. Paghubo mo. Kay mauna akong isilot ninyo. Saan ko ni good? Noy Carding. May nga pahimulos ni mo ha. Unsa may kana ning anong tubuon man nimo? Unsa may koneksyon ani? Bong tugnaw kay tubuon ba yun ta? Son, kanay hindi mo ka dawat mo sa silo.
Karding na, lakaw na mi. Wa ni klaro ning aning style ani, paisog-isog. Tana, Nya, syo. nya huyang ra ba kayo di ay? Nakaba akong madang. Oh, nakaba kayo. Ay, madagan. Tilawis ako ninyo. Tara sen, dagan di sen. Bayot din na si kuan ay. Dagan, uy. No, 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 no.